Good morning, naata sa atong programa karon. Dayon rin sa Ezekiel 14. Ang title niya kagisaway sa Ginoo ang pagsimbag mga Dios. Unya may miduol kanako nga mga kadagkuan sa Israel o gipasaya o nagpakisayod sa kabubuton sa Ginoo. O misulti kanako ang Ginoo. Tao kini mga tawa hana nagmahal pagayo sa ilang mga Dios ug wala gayud sila mobulag san nakaangin kanila sa pagpakasala busa nganong tugutan ko man sila nga magpakisayod kanako busa ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios bisag kinsa nga Israelita ang nagsimba og Dios ug wala gayud mobulag sa nakaangin kaniya sa pagpakasala ug unya magpakisayod siya sa propeta. Ako ang Ginoo motubag kaniya sumala sa gidaghanon sa iyang mga Dios himuon ko kini aron mahibalik kanako ang katawan sa Israel nga nahimulag kanako tungod sa ilang mga Dios busa sultihi ang katawan sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios pag hinulsol kamo og isalikway ang inyong mga Dios ug biyaya ang tanan niyo mahugang buhat kay bisan kinsa nga Israelita o dumtuong nga nagpuyo sa Israel nga may biya kanako og nagsimba sa iyang mga Dios ug wala mobulag sa nakaangin kaniya sa pagpakasala ug moadto sa usa ka propeta aron sa pagpakisayod bahin kanako. Ako mismo ang Ginoo mo imotubag kaniya pakibatukan ko ang maong tawo ug himuon ko siya nga usa ka sanglitanan ug hinginlan ko siya gikan sa akong katawhan ug masayran ninyo nga ako mao ang Ginoo ug kun malimbungan ang propeta umusulti siya kana tungod kay ako ang Ginoo mo'y naglimbong sa propeta silutan ko siya ug hinginlan gikan sa akong katawhan sa Israel. Silutan sila sumala sa ilang sala ug managsama ang silot sa propeta ug sa tawo nga nagpakisayod kaniya. Buhaton ko kini aron nga dili na mobulag pa kanako ang katawan sa Israel. O gahugawan pa nila ang ilang kabalingon hindi ko masalaan. Mahimo na sila nga akong katawhan ug ako mahimo nga ilang Dios. Ang Ginoong Dios mo ay nagsulti niini. Okay? So, di gid mahimuot ang Ginoo sa mga tao nga aduna pay laing kuanon ba? Aduna pay laing ampuan. Mingon nga kuan ra man na sama ra man na atong picture no. Ay gusto sa Ginoo nga direct gid sa iya. No, direct ra sa iya. Gusto sa Ginoo nga direct ra ngadto niya. No? Di kay maghapit-hapit pa ka. So, kinalan atong biyaan. Or wala man kay mga revolto sa inyo. Pero, kanang gitawag Diyos ba? Ang kinsa to ang imong gipalabi. No? Wala to ang imong Diyos. So, careful kita mga kagalaan nga ato jud gahinan ang Ginoo sa ato time no gahinan gid nato ang Ginoo nini kay para nga dili kita masilutan sa Dios gisulat ni sa Ginoo aron na ma-warningan ta ba no gisulat ni sa Ginoo dili mo sugot ang Ginoo nga pagpadayon papaulipon ang mga katawhan bahin ang mga butang dapat mapalabigin ang Ginoo no o salamat kay sa Ginoo nga na mamuhata para sa Ginoo nga sa ato man lang mga amiga mosulti ta sa pulong sa Dios unya dayon sultian sila unsay gusto sa Ginoo buhaton nato ngadto kaniya ato silang sultian
ato silang gayran, no? Gayran ato sila. So, sige nga dili makigbatok ako. Pakibatukan ko ang maong tao ug himuon ko siya nga usa ka sanglitanan. Ug hinginlan ko siya gikan sa akong katawan. O masayran ninyo nga ako mao ang Ginoo. No? Unsay giingon sa Ginoo diri? Size, busa sultihi ang katawan sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Pag hinulsol kamo ug isalikoy ang inyong mga Dios ug biyae ang tanan ninyo mahugang buhat. So ingon, maghinulsol, no? Maghinulsol. Ug biyaan ang tanang mahugaw nga mga buhat. B, unsa may mga mahugaw nga mga buhat ya? So biyaan na. Ang Ginoo nag-warning, no? Nag-warning. Nag-warning. So moabot sa punto nga naghanatag mga kaila. Ato na sila sultihan sa pulong sa Ginoo. Maisamahan, maduhaman, matuluman. Di ka na magkunik-kunik naman na. Ana no. So ato gid ang buhaton para sa Ginoo na kaysa katapusang mga adlaw maghatag kita og husay no. O samtang wala pa mo trabaho ta para sa Dios na kanibita nga programa nga akong gina buhat na nangin man jud ko sa Ginoo ni no na kuan naalam ko'y inaani nga programa aron na masugilo ng pulong sa Ginoo ngadto sa spread out ba. So glory to God. Salamat kay sa Ginoo na nga ang Ginoo gyud maghikap sa inyong mga kasing-kasing. God bless.